Ang Ginoo, mga igsoon, mianhi sa kalibutan, dili aron magpagarbo nga gamhanan siya. Dili aron himuon tang ulipon tungod kay gamhanan kaayo siya. Mianhi ang Ginoo sa kalibutan tungod kay gusto niyang himuon tang iyang mga anak. Sige, lingiyay mong tupad. Moangkon ka nga anak kas Ginoo, ingna ko no. Kanang bata, sama na mga bata dias gawas nga gida diri sa sulod unya magsigig lugnot, magsigig gusto gyud mudagan, dili gustong kuptan, anak na sa ilang ginikanan. Ang ilang ginikanan gusto nga mosimba nga kanabang formal nga simba. Pero ang bata sa iyang buhaton, mudagan gyud ko, imo gani kong pugngan, muhila ko, musyagit ko. Ana, mao nay gitawag og anak pero wa pa muila nga siya anak. Daghan nato murag mga batang gagmay nga matud pa ni Hesus pag-anhin niya, mura mog mga bata nga nagyampungad sa merkado. Kaguliyang lang agi. Muna nga si Kristo mihimo og dalan aron atong subayon anha ta magkahiusang tanan. Dili pwede nga magsunod tas Ginoo sa ato lang kaugalingong kabubuton. Sige, ikaduhang lingi ing na proud ba ka nga igsuon mo ni Kristo? Hingna ba? Na proud ka? O murag mauwaw ka? Kay daghan ra ba nato murag mauwaw? Mauwaw ba? Nakita mga igsuon sa Ginoo. Gani, pila ka buk ninyo dinhi ang nagsigig yung angkon at tubangan sa mga tao nga igsuon nako si Kristo. Taas ang kamot. Kung naaman o galing. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unom ra ka buk. Sagara na to, mauwaw gyud. Mauwaw. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon si Propeta Isaías, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagsangyaw sa maayong balita. Nyaon sa may maayong balita nga kita karon igsuo na ni Kristo, anak na sa amahan. Pagkaninduta ang balitaan, makadawat lang gani ang kanang nangabroad nato dito, unya mo apply dayog citizenship sa Amerika, makadawat lang og order nga ikaw karon approve na nga US citizen na ka. I-picture pa, i-post pa. Makadawat lang gani green card holder na kas Amerika, asos, i-post dayon oy. Yes, yes. Dream come true. Pero pag ingon nga anak kas Ginoo, moingon ba mong dream come true? Ug sa may timaan nga kita proud nga anak tas Ginoo, atong buhaton ang mga buhat sa anak sa Ginoo. Sama pananglit ni ingon si Kristo, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabus. Proud ba mo anak nga mosangyaw? Oy. Sige. Proud o mauwaw? Galibog na. Kanang niingon si Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na lang mo paningil og bayad. Proud mo ana? Proud mo o dili? Ayaw. Kanang niingon si Kristo, pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Proud mo ana nga mobuhat o mauwaw? Labi na gyud kung ang gustong mosuod sa inyong balay kadtong mga bantugang tulisan nga bag-o pang nilaya sa prisuhan. Proud mong mudawat nila. Diyan na si Jesus. Diyan na. Natuma na ang sugo ni Jesus. Uy, mauwaw ta. Mahadlok pa. Di lang mauwaw. Mahadlok. Mubuhat. Oh.
Kana lang niingon si Jesus, puy ang kamatuoran, kay ang kamatuoran mo'y muhatod nimo sa kagawasan. Proud ba ka nga giuban na imong buhok o imong kuluran? Tanawa. Proud ba ka nga ninipis na imong kilay o imong badlisan? Oh, di ba? Proud ba ka nga nangabit imong bana pero dili pwedeng buwagan? Imo lang yapong angkonon nga imong bana, apil ng iyang kabit, imong angkonon nga imong igsoon? Ha? Proud ka nang mo angkon o masuko? Oh, mao ni siya. Mao ni ang pipila natong i-check. Ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo mas importante kaysa atong security. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo, unsa may gibutang dire. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ngano man tungod kay gisangyaw sa mga santos, gipuy-an sa mga santos. Kana bita makadungog ka nga pala nato din higod nganong daghan man ang muhatag nato og hinabang tungod kay nakadungog sila nga ang mga way kaon atong gipangtagaan og labing minus 5 ka kilong bugas, at least lang kana ganing makakaon sila. Daghan ang nitampo mo tong nakahatag tag mga 3,600 ani sobra pa manggani ang atong gipanghatag ni adtong November. Masangyaw manggani nang ingon nga naay bata nga hydrocephalus pagkatao, pobre kaayo nya gitabangan sa mga doctors, gitabangan sa mga nurses og sa mga tao, i-post dayo sa Facebook, mangno dayong kwarta minilyon kay para ioperas bata. No, mga inana. Ngano man kay ang Ginoo matinabangon sabwa ginastibo kalibutan ang pagka Diyos nun, basta atong puyan. Bisag naarakas inyo, sama ni San Roque. Dito ramon to siya kakahuyan. Sama ni St. Therese of the Child Jesus, dito ramon to siya iyang kwarto. Gaantos atong iyang tuberculosis. Pero tungod sa iyang pag-antos nga way reklamo, kanabang ningon si Kristo, pasana ang imong cross, matag adlaw. Ang gibuhat ni St. Therese ni sabwag sa tibuok kalibutan. Ang pagpakamatay ni Lorenzo Ruiz dito sa Japan, katong gasigi siyang higugma sa nagpatay niya, maayo tong buhata dili. Maayo. Sila raman to dito. Si Pedro Calungsod katong gibangkaw siya kay nagbunyag sa bata. Gibangkaw, gipatay, gihiwa pag yung kunong lawas, gihug pag isdagat, kay gipakaon sa mga isda. Murag gilawog ba? Wa na may nakita pag human. Pero nisabwag sa tibuok kalibutan. Ngano man kay ang Ginoo gani mao'y magbuot, og ang Ginoo sang pagbuot atong sundon, musabwag gina sa tibuok kalibutan. Kay ang Ginoo may nagbuhat sa kalibutan ug ang tibuok kalibutan gilukop sa iyang presensya. Ang iya lang gikinahanglan, kita nga iyang giangkon nga mga anak, muangkon sabta ta pinaagi sa pulong ug sa buhat nga anak tas Ginoo, gilingya imong tupad. Ingna karong sunod tuig sugdan ka nato nga di na ta maningil og utang. Sige, ingna kon. Ingna ba? Musugot ba? Nya musugot gani ingna anak kas Ginoo. Di ba? Mao man ay gibuhat ni St. Francis of Assisi, mao man ay gibuhat ni Mother Teresa of Calcutta, mao man ay gibuhat nilang St. Ignatius, San Agustin ug uban pa. Di mo musunod. Si Kristo gani gibiyaan ang langit, gibaligya ang langit aron mo puyo uban nato. Kita na ba'y dili mo baligya aning hinatag ras Ginoo og mo puyo uban sa Ginoo? Duko-duko ra badayon na manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo unya
inigabot sa lalang sa Espiritu Santo mo luhod ta.